Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat, nga dili pinagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag midanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios pagsaksi ngadto sa mga tao may tungod sa kahayag. Aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag. Apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi na sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat ang Dios. Gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan. Apan wala sila mudawat kaniya. Noon may midawat o mituo kaniya. Busa, sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan. Kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan kaniya ug misinggit nga nagingon, siya ang akong gihisgutan sa pagingon ko, siya nga moabot sunod kanako labaw kanako. Kaya diha naman siya sa wala pa ako matao. Gikan sa naghingapin niyang grasya, itang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios, pinagi kang Moises, apan ang grasya ug ang sa kamatuunan, miabot pinaagi ni Jesucristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang Pasko atong gipangandaman og mga upat ka Domingo, no? Unya siyang pagyud kaadlaw nga misa sa kadlawon, no? Ug karon miabot na ang Pasko, no? Usahay ko ang atong Merry Christmas sayo kayo, September pa unya. Ini ka Pasko mura na hinog liwas na, no? Karon gyud panahon unta nga mogrita og Merry Christmas ugma, no? Hangtod mahuman ang Christmas season, no? Karon Christmas octave man ta gikan karon hangtod sa January 1, no? Christmas octave, oktaba, usa ka semana sa pagsaulog nato sa pagkatao ni Jesus, no? Unsa may significance nining maong pagkatao, no? Ang atong giandaman, no, ang paghandom ra sa pagkatao ni Jesus, no? Apan ang pagkatao ni Jesus mismo giandam o gipangandaman sa Dios sulod sa mga katuigan, no? Gani ang unang pagbasa, naghisgot sa higayon nga ang Ginoo moabot o mopakita sa iyahang kahayag. No?
Kini nga saad pinagi ni Propeta Isaías, no? Nagdala og paglaom sa mga tao nga anaa sa kangit-ngit, no? Kana bitong naatas ngit-ngit, no? Daghamag yung kay mahadlok og ngit-ngit. Kana tungod kay wa ta kibaw unsay naa diha, no? Fear of the unknown. Kung daghang kag butang nga wa mahibaw-an, daghang kag kahadlukan, no? Muna nga muni mahitabo sa mga paranoid, no? Dili tungod kay dunay manghilabot nila, no? Pero ilang huna-huna ug kahadlok ug unsay mahitabo nila, munay magdag sakit, no? Wa pagani diha mahimo nga ang ilang kahadlukan wa diha. Unya usahay kini pagkahadlok nato sa mga butang nga wa nato mahibaw dili gani sa mga butang atong nakit-an, no? Mas makahadlok ng butang nga nara sa atong huna-huna, no? Musay ni maka-paralyze nato, no? Dili ta ka mao o di na ta kibaw unsa atong buhaton, no? Unsa atong buhaton sunod, no? Mukaging na lang ta, no? Muna ang aron mahatagan og paglaom ang katawhan, si Propeta Isaías nagdala og balita, no? Nga moabot ang Dios. Pero kining maong Dios wa ni nila mailhi. O sila kailan ni unsa kay hitsura ning maong Dios? Unsa may ilang kasanatian sa Dios? Pulong, no? Para nila nakahibaw sila unsay gusto buhaton sa Dios pinagi sa mga sugo nga gihatag ni Moises, no? Ilang nadungog og unsay kabubuton sa Dios pinagi sa mga pulong sa mga propeta. Para nila ang pinakabalaan o pinakabutang nga duol sa Dios mao ang arka sa kasabutan, no? Ang kahon nga gibutangan sa bato o sa gisulatan sa balaod ni Moises, no? Muna mauri na para nila ang visible sign, no? O reminder nga ang Dios naguban nila. Muna nga nindot kayo ang padayag sa kahayag ni Propeta Isaías, no? Sa ginoong pagbasa atong nadungog ang kalipay, no, nga ang Dios mismo nagpakatao unya nahimong sama nato, no? Nga dili lang kay ang Dios miabot nato ato nagising nailhan dunan na siya naong, dunan na siya lawas, niuban siya nato, ni antos atong pag-antos, no? O nakihiusa nato, no? Muni nagda sa paglaom nila nga di na ta mahadlok masaag sa atong panaw, doon na naman tay kuyog, no? Pero nagkapait lang kay lagi ang iyang katawhan, wa pud mo ilan niya, no? Ang mga tao nga tingali para sa mga pinanggang katawhan sa Dios, mga third-class citizens sila, mao hinuon ang nagkaila ni Jesus, no? Mao hinuon ang nagkaila sa Dios nga nagpakatao, no? So to padi ni magic ang pagkatao sa Dios. Tinuod na sa paglaom nato, pero kinahanglan nga ang tao nga buot makadawat sa mong paglaom matuuhon sad, no? Kaya di ka mutuo, wa makipaglaom nga madawat, no? Bisan tudog siya kahayag, pero magpabuta-buta ka, wa yung kay mahimo, o wa kay kahayag nga madawat. Pero gitataw nga kining maong kahayag dili mabuntog sa kangit-ngit, no? The light that cannot be extinguished by darkness, no? Muna nga ang pagkatao ni Jesus di ay mao'y pagkahimugso sa paglaom nga dili mawagtang, no? Dili mapalong, no? Kaya lagi ang pagkahimugso ni Jesus katumanan sa saad sa Dios. Muni siya ang paglaom nga dili gyud mapaong. Kay Dios naman ni siya, katumanan man ni sa saad sa Dios, miuban siya nato, nahimo siyang sama nato aron kita iyang dadog balik sa amahan, no? Yamo din ni ang atong basihan sa atong direksyon sa kinabuhi, no? Daghang kitag mga gustong mahitabo, pero usahay dili magkahatag og kahulugan sa atong kinabuhi, no?
Nga mga butanga para sa mata sa katauhan, no? Achievement o baka success. Pero para mismo sa mga tao nga atong giisip nga malampuson, hawang ang ilang kinabuhi. Nga naman, nga dunay mga adunahan, magpakaadunahan pa magyod. No? Sa ito pa, kuwang pa di ay ang naghinubra na nila nga mga nadawat nga katigayunan. No? Nga naman nga doon na may mga simple nga mga tao. Kontento man silang kinabuhi. No? Hindi po tingali tungod kay ubos na kay silang ambisyon. No? Masig doon na sila'y natugkad nga kahulugan sa kinabuhi, gawa matugkad sa mga atunahan, sa mga maalamon. No? Tingali makitang di mo guna ingon ana. No? Pero atong pangutanon, ngano kaha, itong pangutanon atong kaugilingon, ngano kaha nga ang mga eksperto sa balaod sa panahon ni Jesus, ang mga eksperto sa kasulatan, maumaywa mo tuon niya. Tungod ba kay kulang sila sa kaalam? Di man tingali. Mas maalamon man sila. Ngano ka nga ang yano nga mga tao, mga kobrador sa buhis, mga sanlahon nga naayo, may naka-ila nga si Jesus di ay ang Mesiyas. Sila may nakadawat sa paglaom nga bisan sa kalisod sa ilang kinabuhi, dunay nindot nga mahitabo nila. Ngano ka, no? Tungod ba kay ubos na kay silang ambisyon sa kinabuhi? Di man po tingali, no? Ang mga apostoles, mga mananagat, mga mag-uuma, uwa pa sila laing ambisyon nga naman nga, mitugyan man sila silang kinabuhi diya sa kamatayon, aron pagsangyaw sa mensahe ni Jesus. Doon ay tumong ang ilang kinabuhi. No? Nga naman nga ang mga martir, andamang mo, tugyan silang kinabuhi. Tungod ba kay giilad lang sila? Di man po tingali, no? Una nga, ato makita nga, dili day ang kaalam ang importante, no? Dili ang atong pagka-scholarly, kundi ang atong pagka-bukas sa mensahe sa Dios. Usahay ko na atong kaalam, magtuon na makapa-tuon na to nga, wala tamang yan ang lagi noo. We have the technology, no? Nga nung mutawag pa mga Ginoo nga maayo man kini atong doktor, maayo man kini atong equipment, no? Ano sa mga tamad to Ginoo? Unya nang musurrender na ang mga doktor. Jadi pa kita mo dito sa Ginoo, ato pa tas mga Ginoo, no? Mga albularyo, no? Ano man? We think we can do away with God, no? Ang atong paglaom, atong gibase sa atong kaugalingon nga kapasidad. Apan say gayon, nga magtuota nga wa gid tay mahimo sa ato mismong kaugalingong paninguha nga musugod tag salig sa Dios. Muni ang tinuod nga pagka adunay paglaom, no? Hope is putting yourselves in the hands of God. No? Nga muni makapa tugkad nato sa kahulugan sa kinabuhi. No? Muna nga ang Pasko dili mahitungod sa unsay atong unsa kadaghan sa atong nadawat, no? O dili unsa ka dako sa mensahe ang atong napatuhop sa atong kasing-kasing, no? Dili sa kadaghanon sa kaaligre nga atong natambungan, no? Pag-unsam ng kaaligre, sige kagkaog lechon ron, no? Layo ro kay Pebrero atakihon ka. Sikwate siyam ka adlaw, ini ka napo ka adlaw, masikwate po ka. Munang atong tanawon nga ang paglaom nga angay huptan di ay anaa sa pagkahimugso ni Jesus kay siya Dios nga nahimong tao aron atong mailhan, atong mahimamat. Kay siya mauman ang muuban nato sa atong panaw ngadto sa amahan. Sa to pabisag unsang kalisod atong maagian. Tungod kay ang atong tour guide o atong pilgrim companion, no? Tagalangit man, maabot yung taglangit, no? Kay lagi siya miantos man pod tungod sa atong sala. Dan, wa dita maginusara sa atong pag-antos. Dunay kahulugan ang atong pag-antos.
Kaya nga pag-antos, pagpadayag man sa iyang gugma kanato, dahil nga itong pag-antos usab, bugti namang sa gugma nga ito nadawat gikan kaniya. Una mang hinaot nga unta, ang pagdawat nato sa kamatuuran nga si Jesus na himong tao, that God inserted Himself into human history. Tinuod yun siyang nahimong tao. Mipuyo ba nato, no? Pasalig ni o paglaom nga ang naay Dios nga nagauban nato sa atong kinabuhi, mikuyog nato sa atong panaw, aron di ta masaag ug ang kita makabalik ngadto sa gitagana sa Dios alang sa iyang pinangga ng katawhan ang kinabuhing dayon. Hinaot pa unta.